sa Dios. Higampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maligaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Pagkasibuk kini. Special children kini. Sino sa pasalamat kini. Sakit sakit mo hagumgod. Labi na inigibot. Inigibot. Sa? Labi na inigibot sa dagong. Okay kayo. Buntis. Atong binuwang pasibisi mga boss o atong binuwang check up dari na sa Cebu. Dayon mga pila ka adlaw kay na mga atong asawa dari balik tag Bohol para sa tuang mga baktin. Let's go. Nandito lang ko. Kinan o. Buwan ka na kadang sinawi ko ha.